O karon sa tong Bombo News Analysis. Malipayong pag-abot sa Sugbo, Arsobispo, Abet Uy. Isip bag-ong pangu sa usa sa pinakadako nga Archdiocese sa Pilipinas. Nasayod kaming bugat ang +1 nimong tahas ug mandato namong mga Romano Katoliko diri sa Sugbo. Apan dili kami panguyawan kay ikaw ug ang imong kasaysayan sa pagdala sa simbahan sa Tagbilaran kay nagpakita sa imong pagkaprogresibo o pagkamailabot sa mga panghitabo sa katilingban nga nahisubay gihapon sa pamulong o kinabuhi ni Jesus. Salig pud kami sa kahayag nimo ang igiya kanamo sa pagbarog nimo sa personang may sa magbalantay sa mga simbahang Romano Katoliko gikan sa Santander hangtod sa Bantayan. Sa imuhang pagpanamilit kagahapon sa Tagbilaran nga makita gyud imong pag-amping kanila kay unta susama pod nga gugma ang mapaambit kanamo mga Sugboanon nga usahay baya mugawas gyud ang kaisog nga naghulagway lang sa kadugo kami ni Dato Lapu-Lapu. Sukad sa pagbarog nimo sa kinayahan pananglitan na lang sa pagsupak sa mga developments diha karon sa Denahon Double Barrier Reef ug sa pagbarog kauban ang kinabag-an sa katawhan susama sa lihok protesta niadtong Setyembre 21 kay makita gyud ang imong pagpakabana wala sa pipila lang apan sa kayuhan sa kinabag-an ug kaayuhan. Sa pagbalik, malipayong pag-abot sa Sugbo among mahal na Arsobispo, Abet Uy. Mao kadto atong Bombo News Analysis. Kini na lang si Bombo Ken Apor. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!